Pamilya niya tumatanon nga gidunggab patay sa dakbayan sa Mandawi. Nanawagan og hustisya sa iyang gidagatan. Panagbingkil sa managribal nga grupo ang gitutukang anggulo sa krimen. Ang report ni Nico Serino. Sa gawa sa ilang panimay sa barangay Paknaan, gihaya karon na patayng lawas sa 18 anyos nga si Jovel Casas Bugot. Ang iyang inahan nga si Emily naglisod pagdawat sa gidangatan sa iyang anak. Kaghapon sa kadlawon, si Jovel nadunggaban patay sa may barangay Basak. Ang insidente nakuhaan pa sa CCTV sa Mandawi Command Center. Mabantayan ang pagdinaganay sa grupo sa mga batanon nga mipalayo sa dapit. Sunod nga nahitabo, nahagba na sa tunga sa daan ang batanon human kini dunggaba. Aminado noon ang inahan ni Jovel nga sakop og grupo ang iyang anak apan giingong gitambagan niya kini. Lakaw na siya di kanang humantan hapon, alas 6. Nga ko subinan ay pasiglakaw kay kuya ko panahonan siglakaw. Aw, lakaw, lingin ako wala naman diha. Nya paytaon sa siyang papa. Yung gid siya makita, nung pagpangita kay siya maamong si pangita. Nang hinaot ang inahan nga masulbad ang krimen ug matumbok ang responsable. Kinsa garing nagpatay ning akong anak, isang grupuha. Ako lang gikuan nga matahanan siya sa kanang presinto ba nga mubayad siya siyang sa akong anak nga. Di man ibaboy nga gipatay nga yanuhon lang niya. Wala lang maka obserbar sa siya ug unsa sa pagpatay og mupatay og tao ba unsay dangatan unsay sentensya sa gobyerno. Matud sa Mandawi City Police, nailhan na ang mga gang nga nalambigit sa insidente. Giingong may panagbingkil gyud ang maong mga pundok ug nagkaabot sa dapit. Initially gang war kay sa tungod kay dugay naman day ni sila ang ilang mga panag-awayan. And also mo na siya nung padayon gyapon ang pagkandak ni investigation og pagsuta sad pod nga unsa pa gyud ang mga other criminalities nga na-involve in kining mga gangs nila. May person of interest na sila nga gitan-aw sa maong krimen. Kay kanang diha sa may market dinha sa may Basak, dinha gyud na sila kasagaran magpundok. Although daily everyday, but may mga days nga diha ang ilang mga panagpundok and ang ilang mga awayan pag nabayay og mga botilya. Every night, every kadlaw. Na ay mga kuan most of the time gyud dinha ang ilang mga kuan. Mag-abot. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.